no kaning awit mga igzon, makadungog tag mga awit, ganahan na magita makaigzunan kaya makahinumdo magita usahay sa itong mga kautangan, no, mga problema, no, usahay po na itong problema mawala tungod sa awit. O, muna nga, kaniyang ato ang kinabuhi mga igzon, ato lagi ni usahay duyugan og mga awit, no. Muna nga, pasalamat sa ito ang mga singers, mga kaigzonan. No, muna nga kinsay taga Liloan dre, Liloan, patas ka mo, taga Liloan. Okay. Gamay ra taga Liloan, no. Taga Tayaman, patas ka mo, taga Tayaman. Okay, thank you. Dagan taga Tayaman, taga Tambulig. Ah, taga Tambulig, dagan taga Tambulig. Taga Lodjong, nay taga Lodjong dre. Murag kita ko ganina na si Elder Paul, no? Oy, napoy taga Mulabi. Na si Mami Bernadette dere, no, nasa tuang left side kung magnata sa stage na sa left side. No, salamat sa tuang mga kaigzonang taga Mulabe nga nagpakiguban usab kanato mga igzon. Usamis, oh, nanay taga Usamis. Ay, salamat kisa may taga Usamis. No, taas kamot. Ay, tuwara di ay. Salamat. No, kanigyo da nga tuang mga kaigzonan. Lagyo tagabutan, labi na sa tuang radio mga igzon. No, nangutana ko sa itong radio sa dito sa ato ang main office diya sa Tangub City. No, matod pa sa itong manager dito, ingon siya nga, muabot na pastor ko Tabato. Sa taga ko Tabato, may gabi ka ninyo diyan tanan. Muabot po ta sa Cagayan de Oro, labi na diya daw sa Bulwa. Kusog-kusog ta mga egzon, diya dapita. And then, muabot po ta mga kaigzonan diya sa itong iglesia sa Riverside, nga ingon sila gabi kahapon sa kuwa. Aganin ang buntag, miingon sila, mibisita sila sa ako, mga igzon. Nga, pastor, di na lang mimuad to sa Tayaman kay Klaro Mangkay sa radyo. Ingkungan, mas nindot o mas tsada o muanig yung mong Tayaman kay makita ninyo ang kagwapo sa minsay o kagwapo po sa itong magsusulti. Atong i-welcome mga kaigzonan ini kagabiyon, atong magsusulti, Pastor Wendell Serrano. Dako ang among kalipay nga kamo nagapadayon sa pagtambong sa atong seminar. Ang atong seminar kung atong yung hotdon ang topiko nga among naandam, mabot kini og 24 ka topiko. Apan di na tama kabot ni ana, hinungdan na tungod kay mubo ra man gyud ang atong panahon, maghangyo lang ko ninyo. Maghimo ta gamayng overtime, no? Mag-overtime ta, mag-make up ta sa atong katiguman. Ang atong mahimo mao kutob sa Biyernes ugma dinhi ta magtigom. Dayon mag-make up ta og seminar pagka-adlaw sa Sabado. I-announce ra na sa atong mga responsible person kung asa yun ang final na ito nga dapat kay murag dito magsilbig adlaw diri. So sila lang ang ma-announce, ana, apara ako ipasalig ka ninyo na kung mukooperar mo ato mga kagalaan, tibok adlaw, magpadayon ang ato nga seminar. Dagampag mga topics na ngay nato may baluan. So, nini kagabi yun, balik ko na ito sa pagpangutana. Unsa man ang nagbugkos sa relasyon sa magtiayon o sa managuyab? No? Sa managuyab o sa maneba, si gara-gara ng inyo. Ha? Iyon niya, Pastor, gugma na kayo, bisang usaw na ikaw. Makakita ko sa akong uyab na padulong ng sabalay, murag ka ihion yun ko. Di managugma, busaw na mga kahigalaan. Ayaw mo pamataka mga batanon. No? Ha, Pastor, gugma yun eh kay nanong ako di makatik sa ako, di man ko makatulog. Basta di makatulog, gugma, insomnia na mga kagalaan. So, sa magkaayon o sa magibugkos sa ilang relasyon. Kagabi naging ako, kagwapag-kagwapa, mununot na sa panuigon. Kabtangan, mawala. O sa magibugkos sa kainyong kaminyon, ah, kuan magud Pastor Serrano ang ako nga asawa kanang
maayog yun, mo regular siyang lawas, humot kaayog perfume. Karon pa na, nanimaho pa nag-perfume kay batanong pa. Hinagkatiguan, manimaho na na o winter green, mga kikalaan. So, nining kagabi na kumagingong kaninyo, gawas kong ang inyo o akong kaminyon, gugma ang nagbugkos sa atong relasyon, mulahutay ka na. Mulungtad ka na, hangtod sa hangtod. O ka na na kaminyon, magapadayon, maligon, dili mabungkag o dili managbulag. Ako magingong kaninyo, na kung adunay problema ang kaminyoon, ang panagbulag, dili mao ang kanunay pinakamaayo na solusyon. Mao na sa atong love that binds, atong ligunon ang panimalay. Wala kinimaligon tungod sa salapi, apanaligon tungod sa gugma. Ug kala nga panimalay, malipayon. Malipayon dili tungod kay walay problema. Malipayon tungod kay kung may problema, makamao muatubang sa problema. Ug ang yawi sa malipayon na panimalay, kanunay natong ginaawi. Ug ako na lamang isubay alang kaninyo. Kung ang Diyos nas panimalay, ang gugma na at kanunay. Kung ang Diyos nas panimalay, suod ang matag-usa. Kung ang Diyos nas panimalay, panalangin babata. Sa atong panimalay. God bless you all. God bless you all. Nining kagabion ang atong pagatunan mao. Hey, sorry. Pito ka paagi. Kung unsaw na to pagdumala ang gitawag stress. Ug makabaton kita ug kalinaw. Aben ninyo, kining kalinaw bitaw og mapalit pa ng butika, 24 oras, di mahuman ang pumapalit. Maglinya yun ta sa butika, kay gusto ta og kalinaw. Kaya na ito mag-una-una, na ang kalinaw, buti pasabot, wala ay problema. Na ang kalinaw, ang kinabuhi, permanente okay. Pero nagingon ang usa ka magsulat. Kini mo'y graph sa atong heart, di ba? O nagingon ang usa ka magsusulat, mga kaigalaan. When you don't have ups and downs, you're dead. Kung ang graph sa mong kasing-kasing, walay mo taas, walay mo ubos, patay ang tao. So ang kinabuhi nato, buhi ta, tungod kay adunay ups, adunay downs. Muni ang dagan sa atong kinabuhi. Unsao na to, unsang gitawag stress. Okay. Ang stress, buti pa sa mo, may pagbate nga na nervous, tension, worry, sa pa, anxiety, pressure, trauma, burden. Mauna ang gitawag na stress. Nagkapuliki, no? Dili mahuman ang iyang gustong humanon. May mga pressure, uguban pa, may kabalaka, may kagulanan. So, unsa man ang gitawag stress atong tanaw. Ang stress, mong tubag sa atong lawas. Physical, mental, o emosyonal. Tubag sa atong physical, mental, o emosyonal sa mga sitwasyon na atong giatubang. O kanang sitwasyon mahinungdan, kana gitawag stressor. Usahay kini kung madako na ang stress, mabugatan ang tao. Okay. So, stress o stressor. Ang stress, imong tubag sa imong lawas, utok o emosyon sa sitwasyon, sa hinungdan. Ang hinungdan sa maong sitwasyon, gitawag o stressor. Ano yan ang pipila ka mga butang sa mga stress, gitawag? Negative stress.
negative stress, kanabang natagtag sa trabaho. Dili na masayo. No? Na kay pamilya o natagtag sa trabaho, negative na ang stress. Pero, napoy positive stress. Na-promote ka sa imong trabaho. Ha? Mayroon ko, hala, manager naman eh, kung saan eh, di ka malo na. Diba? Positive stress na, magkagalaan. Light stress. Daan rang na stress. Kanang magdagan ka tungod ka na ulan, stress niya po na. Pero gaan ra, mga kagalaan. Okay? Og ang bugat nga stress, sama sa balatian na ang imong nebuloan, walay pagkaayo nga balatian, grabe na kabugat nga stress. So, ang atong tunaan mga kagalaan, unsaw na itong pagdumala kini mga stress sa atong kinabuhi. Ang negative stress, muresulta ka na sa usa, labad sa ulo. Ha? Sobra na kabalaka. Mawadaan o ganas kaon. Tuwad sa problema. Pero speakers na bahin, napoy lahi. Arang ganahay kaon kung doon ay stress. Ha? Nakita ninyo ang mga tao o may problema, mudako ng lawas. Kapahungawangan ang pagkaon. No? Okay. Isa pa, di ka katulog. Mauni ang mga resulta sa negatibo na stress. Unsaon na to pag-atubang ang stress. Nag-iwan din eh, to deal with stress effectively, must first identify its source. Higala. Kinahanglan makamao mo mo identify unsay hinungdan sa problema. Kaya kung di nato may balawan unsay hinungdan sa problema, ang atong solusyon dili mao. Usa ka panahon na si Socrates, maarang na tao sa Greece, naghinuktok siya. Kailang gipanapad ka ng philosophy ngayon ginawa na know thyself. Imog yung tungkaron, imong kaugalingon. Ug samtang siya naghinuktok, nakakita siya dito sa daruan, pinaagis bintana na iyang nakita. Ang usa ka tao na nagdagan. Ingon niya, ngano nga ang tao nagdagan man? Taw-taon, dunay baka nga nagdagan. Siya, nagdagan ang tao kay gukod og baka. Pero ngano nang gukod og ba ang baka og tao? Iyang gisubay og nakaplagan nga ang baka gipaak og putyukan. Ingon niya, ngano nga maak man ang putyukan? Iyang giadto sa balay-balay. Oy, adunay bano nga gikaka ang balay sa putyukan. Namaak ang maong putyukan kay gikaka ang iyang balay sa bano. Apat, ngano man nga nangakaman ang bano? Iyang gitanaw. Uy, gipangaon ang mga gagbayang putyukan ng mga pispis o iyang gisuyo ang dugos. Ang tao nagdagan kay gigukod og baka. Ang baka ng gukod kay gipaak og putyukan. Ang putyukan na maa kay gikakag banog. Ang banog ng naka tungod kay gigutom. Nidagan ang tao kay dunay gigutom. Nakuha ninyo ang higala. So, maghimo ganit tao mga solusyon sa problema, i-identify ugun sa problema. Kaya kung di mo ma-identify ang problema, wrong solution. Ako sa counseling, na ay magpatambag, di dahil ko magpamataka o das magugtambag. I-trace na rin akong patras. At tras yun sa iyang gigikanan. Pananglit, mga ginikanan. Imong anak na dalaga, usa na kadlaw ay kaon. Ana, nganong di ba kamukhaon? Wa ko'y gana, ma. Adi ay. Pag
kaugma, wa gyud pumukaon. Anak, nganong di man kumukaon? Mawa koy gana. Ang buutan ngayon na hanay atong butika, papalitara kong paganas kaon, wala ba yung baligyana? Wala yun na. Okay. So, yung baligyalag vitamina, gipainom ang vitamina, di gihapon mo kaon ang bata, ug luto, ug kanon. Ingon ang anak, ang inahan anak, pagtugang yun o sa imong problema. Nahurot na lang botilya sa paganas kaon, wa gyud ka mukaon. Ingon ang dalagang anak, nay, gibulagan magud ko sa akong uyab. Unsay hinungdan nga wa mukaon? Dili tungod kay walay gana mukaon kung dili giul bulagan sa uyab. Muna nga bisan magkumpra ka og mga butilya nga bitamina, imong ihungit sa imong anak nga dalaga, mahurot na lang ang bitamina, di gyud ganahan pagkaon. Pabisita ang lalaki, di ba mabalik ang gana sa kaon? Ingon niya na ang pagsulbad ng problema. Mudas magari ang problema ay analyze niyo. O sabay nung danani? Analyze niyo. Tanaw ninyo o gusay hinungdan. Ha? Kaya, bisan si Sagmista David ng mutana, nganong magulaanon man ko? Nganong naingon man ko? Ano yung namuragway paglaong? Salmo 43, versikulo 5, magkagalaan. Okay? Technique number one. Usawa na ito, ugatubang ang mga stress o ang problema. Whole body therapy. Tibuklawas mo ay atong ipangandam. Nga naman, naay problema. Okay? Usawa man, insaktong tulog. Naay gani problema pangatug mo. Ang problema sa ato bauni, naay gani problema di ta makatulog. Kami ni Miss Serrano, kung trust me, may problema, matulog ko. Why problema? Tulog ko. Naay bugat ka, problema mo, but sumalay, tulog ko eh. Pukawin ko sa akong asawa, pang hagok-hagok managadiha. Pagmataba, kada ito'y problema. Ang kuna, sige, magmatataw niya, masulban. Bisag tibok buntag, dito mga toog. Wala solusyon. Nga naman, ang taong bilar, mura na siya hubog. O ang taong huwag mayong tulog, wala mayong plano. Namoy problema, di mo mukhaon. Mangutanan ko ninyo, kaya hindi mo mukhaon, masulban ang problema. Huwag mayong plano. Basta gani may problema, katuog mong mayo, manukad mong mayo. Naamoy problema, kaon mong mayo. Kaya rin makasulbat ta sa problema. Okay. Healthy diet. Kaya pagkaon na makayo sa panglawas. Naamoy problema, likay ang kafe. Likay ang mga bino. Kaya ang kafe, doon ay elemento ni Hana na makatandog sa atong nervous system. O kung ang tao mo adto sa maong makahubog, nga nung hubog man ka, may problema. Inikahuas o kahubog, nawala ang problema. Mas dubil ang problema kay nakautag tuba dito sa tindahan. You see? Hindi mo na mga kagalaan. Tibuklawas, ehersisyo, uguban pa, mga kagalaan. Bisag kinsa nga maapil sa lumba, siya mapinugnanon sa tanang mga butang. Disiplinahon niya ang iyang tibok kalawas. Nag-iwan sa Apostol Pablo, 1 Corinto 9:25-27. Our hero, Manny Pacquiao. Sultian ko kamo, si Manny Pacquiao, ng world champion, 8 divisions, disiplinado na tao. Walay makahubog ng limnon. Walay tabako. Ingon ni Ana ang atong kinabuhi. Kung naay problema, likayan ang bisyo. Okay. Ikaduha nga teknik.
relaxation. Mag-relax tao, natay problema. Ha? Relax. Exercise, magkikalahan. Ginhawa og laom. Nga naman, kung ginhawa tag laom, dagag oksigen mo saka sa utok. Og dagag oksigen mo saka sa utok, tinaw ta mo plano. Ha? Okay. So, himuna nato. Dayon, di nato ipatustig ang atong lawas. Ipahumuk lang. Kaya natay problema na atong giatubang. Technique number 3. The replacement technique. Ano na kay ipuli? Replacement. Ipuli nimo. Ha? Suman, na kay problema? Apil ka sa mga pahina. Apil ka sa mga kalihukan sa barangay. Kay imong ilisan ang mga pressure sa mga pressure. Lakaw-lakaw. Unya, ayaw pagmukmuk na ikaw rausa sa balay kung na ay problema. Kay kung na kay problema, unya, magmukmuk ka sa imong balay, daghang kag mahuna-hunaan nga maot. Huna-huna ni mo, kining hikot sa duyan, murag, angay ba, kining mo, kaya na ba ni hikot sa liog? Ikaw rosa, do not isolate. Nga ganyang problema, sagol sa mga tao. Kaya kada mga tao nga mga tawa, basi day, umadakas pakya o katawa. Ha? Bulagan mo guyab, mga dalaga gulit tao, ay mo pagminatay eh. Nga naman, trasayin yung pag-uyab na mo'y dokumentong gipirmahan. Na abogado nga nagnotaryo. Istorya naman na! Ha? So yun na, you replace the pressure. Mangita ka, og unsay ipuli. Ayaw na ikaw mag-isolate sa imong kagulingon. Delikado kung ikaw ra usa nga mag-inusara. Sa balaang kasulatan si Hari David, sa panahon ang iyang amo si Saulo na hari sa Israel. Wala pa kini siya mahari, bata pa. Si Saulo, hot-tempered. Masukog gani, bisag unsa na buhaton. Ugon niya, masukog na gani ang hari. Si David, magkuha dayon og alpa, magtugtog. Og ang Bible nagingon, muhupay ang kasuko ni King Saul sa diya nga makadungog sa tugtog sa musika, magkagalahan. Technique number 4. Positive self-talk. Ipositibo ni mo. Pag na ay problema, ay ginaw, wala niyo, wala niyo, patay na ko, ano, mapatay yun ka. Gibulag ako yab, wala niyo, wala niyo, wala niyo, dinigyo ko kauyab, adigyo ka kauyab, usap. Positibo. Bulag ako yab, inay mo mo, may mag-ikaw rin lalaki, kadaghan din sa tiyama na. Mga ito pa kong bonifasyo, ito kapay daghan. No? Positibo ang imong isulti sa imong kagalingon. Tanawara, ha? O sa Genius Bible. For as he thinks in his heart, so is he. Kung unsay imong gihuna-huna, kada mawikaw. Na ako i-share kaninyo, usa ka sinultian. Ganahan ko ani. If you think you cannot, you are right. And if you think you can, you are right. For what you think is what you are. Kung imong gihuna-huna na di nimo kaya, isakto ka. Pero kung imong gihuna-huna na kaya nimo, isakto gyapon ka. Nga naman, kung unsa imong gihuna-huna kana mao ikaw. Positive thinking. Positive thinking. Okay? Karon, nakadawat ka og mensahe nga negatibo. Ikaw lang magbuot, imo pa ba ng padakon o paggamyang? Ikaw lang yun ang magbuot. No? Ikaw lang magbuot kung ka ng negatibo, imo bang padakon o imo nang bilangguon? Ka ng negatibo na mga balita, mabuot na ito. Niyang equation, ang psychology na gingon, stress equation is, at
activating agent kanang hinungdan nga ikaw nang magulanon plus my thinking na ay sitwasyon dayon unsang imong girona equals my feelings imo nang pagbati okay nakadawat ka og balita unsa ang imong girona sa mong balita equals kada mao imong gibati okay panangli ang negatibo nga mensahe miagi sa negatibo nga attitude sa tao muresulta ka na sa negatibo nga pagbati apan ang negatibo nga mensahe muagi sa positibo nga hunahon sa tao mahimong positibo ang iyang pagbati example dinis tayaman may duha ka mga batanon lalaki babae nga nagkahinigugmaay nagkuhag kutsilyo ang lalaki o nangitag simento haloblak gikulit ang duha kang ngalan nila dahil gibutangan forever dahil nagingon ang babae mula ka ako Manila manginabuhi ko dito ayaw kabalaka kaywa na laing lalaki sa tiyaman o sa akong kinabuhi. Ikaw, ragyod, babe, swa na ilain. Wa na ilain, babe. Hingon ang lalaki, babes, pag-sure ba yag yun? Sure na yun, ikaw, ragyod. Nilakaw ang babae na nimpalad sa Manila. Pila ka mga bulan, may taga-tayaman na nakaantog Manila, nagkakita sila. Pagkakita nila, wala madugay, niulig tayaman ang lalaki. Og nagkakita sila sa uyab na taga-tiyaman. Inong alagay, bay, imong uyab ba? Oh, nagkita mo dito, bay. Ano niya? Naamay ka ubang lalaki? Uyab ng tingnan ito niya? Ang problema na ito, mga kigalaan, kung saan, kuha na yung silpon, kurog-kurog pa yan. Babes, asa na itong atong gikulit sa kutsilyo diri sa merkado na kita forever. Huwag kay buhok ng itakaglain. Mga asawa, magtambag ko ninyo. Suko gani mo sa inyong bana, ayaw mo gamit ang cellphone. Kahit kung magamit, gani mo cellphone na suko mo, hasta ang cellphone suko po. So, negatibo, kurog na ang kamot sa tagatiyaman. Huwag kay ayaw, babes! Atong alam niya, gikulit sa siminto forever, pero nita kaglayan. Tapos na ta. Negative. Okay, baliho na to. Moraga po sitwasyon. Bye! E mo kuya ba, nakita lang ko dito sa Manila. Na ikaw bang nalalaki? Adi ay? Unya. Ah, di ko mabala ka, babes. Nga naman. Kana nga kong uyab. Dagang yun interesado na kay pinakagwapa man. Oo, oh, niya kaduha pa, babes. Abay, nay, among gikulit na sa merkado. Forever na me. So, saman, relax ka. Kahit di positibo man ni mo, ang atong problema, na ikutsukutsug tabi-tabi, muulbo mo na atong dugo. Hapit na lang mabuslot ka ng gibugko sa atong blood pressure, sa atong kasuko. Ha? Relax mo, basta na ay problema. Be positive. Pasidaan. Never, never make major decision when you are depressed or in great grief. Naagani mo'y dakong problema, ayaw mo paghimog dagkong decision. Paralit, uyab mo. Nagbulag. Lagot yun ka na nagbulag mo. Imong una-una, ah, bisag kinsay, manguyab na ko ron, hindi yun magmahay. Musugot yun ko. Di ba? Paranglit, nag-away ang magtiayon. Kumbati yun. Ingon na babay, bulag. Ingon na laki, bulag. A decision. Ang akong tabag kanyo, mga minyong honey, akong i-share sa inyo, ang akong professor sa marriage counseling, matod pa niya,
kung ang usa na suko, kanang tao man na suko, asawa man o bana, niyanang panahon na abnormal siya. Kaya ang pagkasuko, dili normal. Ang pagkasuko, abnormal na. Kaya suko ang asawa. Imunan ako, professor, abnormal. Unya ang bana, huwag masuko, pila na abnormal. Duha na, muna hindi mahusay. Kaya pulos abnormal. Oh. So kung unsa gisulti sa taong suko, pasagdahi. Nga naman, abnormal siya. Kaya mag-away, bitaw ang asawa ngayon, huwag po kumahigugman ni mo. Sagdahin na. Mga anak, bali, huwag mahigugma. Ha? Mamani mo, unaw-unaw. Huwag mahigugman ni mo. Ayaw nagtubaga. Imposible makigdulog ng babayana o huwag mahigugman ni mo. See? Pagkakun niya na, mga kagalaan. Kung naakay mga problema, naakas kagulanan, palayo, namatay ang asawa, natabo magunin sa among higala. Namatay niya ang asawa na disgrasya. Hingon niya, kininakong 14 hektaryas na daruhan, ibaligya ko ni. Kininakong balay ako ni ibaligya. Kadi ko makaako ng pagsugod ang magumani, murag ako makita kung asawa ang iyang likod na naguna sa maisan. Ibaligya. Pagbaligya, karon makaluloy. Ayaw mong pamaligyag butang kung naamos problema. Ayaw. Okay? Any major decision made under this condition is almost suicidal. Naakas problema, mahimo kag decision. Halos pros suicide ang imong decision. So wala pa kong magpastor. Salesman ako sa usa ka pharmaceutical company. Usa ka panahon niya na, niabot ko sa usa ka lungsod. Nagabihan, ni-checking ko hotel. Pagsaka na ko hotel na, ibabae nga, familiar yun ako ang iyang naong, pero di yun ko kahinumdum. Ug asa na ko siya nakitan. Ang babae si pagtutok na ko. Ako si Kugsaka. Pagtagbo na namo dito sa taas, ingon ang babae, sir, kadit lang, sir. Kuyis, ma'am. Murag kailagi-lagi ko ni mo. Ingon ko, ma'am, ako po. Murag kailagi ko ni mo. Ingon ang babae. Kaya, di sa tamagtuganay. Magkuntis yung tao, kinsa maayon na itong memory. Ingo, sige, sige. Ako may yun nakauna. Ingon ko, ikaw ang among band majorette. So, sakad akong university outside Mindanao. Kaya dito ko nag-eskwila sa unang panahon. Di ba ikaw? Sa oo, ako to. Ah, kay dumdum ako! Wendell Serrano, ikaw tong daga na itong mga chika-chika ng mga istorya. Because I was a leader in the university. Ikaw to. Oh, ano, istorya. Ingon dahil siya, Wendell, ninyo ka na? Ko, nanami anak, tuluan mong anak. O duha, at the time duha pa. Ingon ko, siyempre nibalos ko. Ikaw, ninyo na ka? Dugay mo ito ba? Siya, ay, Minyo. Gusto man yung pagka-istoryahan. Ay, Minyo. Kung di ba ang imong uyab, nakailaman ko, ha? Ang imong uyab, ang iyang barog, murag yun og si Raymond Bagatsing, ingon niya, oh, guwapo yun to. Unya, kung saan? Ay, na Minyo glain. Mo ba? Oh, taod-taod may kutsi nga ni Hunong. Pag Hunong yung kutsi, murag natarantara ang babay. Yung siya, time out. Ikaw, imo nang ba na? Siya, oo. Ang maayong pamatasan, hulatuni mo mo abuting mong bana, ipailalaya siya sa ako. Di ba mo na maayong pamatasan? Ang siya natarantar, nilayas. Ikaw, saka, yun ang hitabuhan. So, tanatanan ko sa boss, dugay ni Guwa ang tuas kutsi. Taw-taw may ni Guwa, dili ta mag-BBI sa mga tao nga doon ay mga kakulangos panglawas, ha? I hope you will understand me. Ang ni Guwa's kutsi,
Ingon yun anak, kamubo ng tao. Ha? Dahil nadugan ni Burot, ang likod po ni Burot. Ingon ko, dili ni mauna apag yun. Huwag naman yun ni Guwa. Ayun ko sabi, abilidad, ano nga, band majorate mo ni Nabana? Akong gitanaw ni Saka man, Haksaka. Disulot sa kwarto sa hotel sa babae. Ay, kumawag ito yung banay ko. Ginoo, sabi ka, bilid na ito, tawa na. Kung siguro na nila nalana ba? Ng ban majoret noong sa bagyo na iya magyong naangkong. Oh? Nisantop sa akong una-una, musugot naman siya ng tawa na, ingon na, may bay ako na lang. Karoon na nga ako, gihin mo huwat-huwat ko. Huwag yun buguha ang babae, huwag yun buguha. Ako giteknikan. Nitago ko sa sala. Tago ko. Pila ka minutos lili ang babae. Nyawa man ko. Tago ko. Tato di guha siya. Pag-huwag yun, ako gisugat. Inko nga, uy, imutong ba na? Oo. Inko, istirahe ko nung kung saan itabo. In the window, muna'y natabo. Katong akong uyab na imong nailhan na guwapo, wa may magkadayon. Pag uli na itong miaging mga summers, wa na magkabalik kay namin nyo. Sa akong kalagot, na wa may magdayon. Milayas ko sa among dapit, wa ko magpabalo sa akong inahan o gamahan. Dinhi ko nakabot nini nga dapit. Ni-apply kong trabaho, kay maestra man ang iyang natapos. Nagingon ang taas o ranggo sa department sa eskola na ngayon siya, o sige man, dawatong ka na ako, pero na ako'y hangyon mo. O sa man, sir, ingon niya kami, ako o akong asawa, mga tiguan nami. Di nami madugay mamatay. Nami kabtangan. Usa sa mga kabtangan ang hotel. O guban pa. Walay makapanunod gawa sa akong adapted. Na ako'y adapted, akong ipabanan sa imo. Ang adapted, walain katong niguas kotse, katong ingunana. Oo. Oh. Ingunabi ni Wendell, sa kalagot na ako sa akong kagulingan, gipiyungan ko na lang yun. Akong gisiluta na akong kagulingan. Puspuan ka na pagkas ako sa gwapo na kong uyab. Kini mo ako. Kini mo ako. Yung kumaw ba? Oh. Iyon na na. Dayon, iyang gibawi. Paminaw mo ha? Kakiling tao, mahamak, mapahamak na bitaw, bubawig istorya. Pero abin ni Mundel, ingon rin na ako mana, pero buutan. Nakaing-apit ko mo yung nga, alala, binugoy pa na. Nonsa! O sa binidad ng gano'n binugoy, ilalay mo lang nabibtang na. Ako nang gidala ka ninyo mga higalaan. Dugay na nakini kasi na time my college years sa nag-eskwila pa ko outside Mindanao. So, saka na ko may university. Akong gihulagway ka ninyo, nga nagingon ko ninyo, band majorette. Sa inyong tanaw, o sa kaang band majorette? Ha? Guwapa. Guwapa. Ha? Pero sa oma na ito, naglagots ko galingan. Nag-decide na naa siya sa kagulanan. Ayaw mo paghimugdag kong desisyon kung naa mo sa kagulanan. May namatay ng hinigog mas kinubuhi, don't make any major decision. Nag-away-away ang asawag ba na? Don't make any major decision. Nagbulag ang uyab? Don't make any major decision. Eh, hulat-hulat una na mo kalmang panahon, una ka mong himo sa imong desisyon. Kaya tao na naas kagulanan, din sound ang iyang pangnona. Ang iyang desisyon, pulos, suicidal. Bahirap, bahala na. Mauna ang tao na naas problema, mamahala. Eh, ang atong Biblia nagingon, ang malipayong nakasingkasing tambal sama sa medisina. So, kining malipayong tao sa mga tambal ni? Tambal. So, kinahanglan na magmalipayong tao.
O na ako'y nakuha na usa ka kutisyon nga nagyawon, laughing is an internal jogging. Huh? I love it. I like it. Laughing is an internal jogging. Kada ni mga tao ta, murag ang atong lawas sa sulod na gusa, the jogging. Okay? So, malipayang yun, mga kagalaan. Technique number 5. Table talk. Makigistorya ka sa tao. Kung ang stressor tao, kung ang stressor higala, istorya ni. Bay, kadiyot lang nga niya. Kini, nga nung naingon mananihan ng istorya. Imong istorya. Dili ko magsugo ninyo nga manukmat mo. Kung dili, subaya, nga nung naingon ani. Kayo sahay, dun ay atong madunggan na dili mao ang tinuod. People to. No? Settle yun, mga kagalaan. Isettle. Okay. Makikita ka sa mga group ni anang mga hingkod o mayo mutambag. No? Ang akong tambag ka ninyo mo ni, na ganin mo problema ay amog sigig sumbong sa mga tao nga na mo'y problema. Musumbong lang ka sa imong problema karang imong giihap o giisip na kini nga tao makatagtambag. Kaya magsigil kang his ko itong problema. Tibok Vargas, tayo man, nahibalo sa imong problema ang pangutana. Kisa nakatambag ni mong mayo, di mo lang kang sumsuman. Mao nga ako, na ikaw ni magpatambag sa upastor, tambagi ko, ko. Sige, mutambag ko. First na pangutana, pila na katao ang imong ipangayog tambag. May nga ni pastor, na dagan lang yung mga 20. Ko sige, dito lang ka maminaw ako nila sa kumutambag. Ingon na mga kagalaan. Ayaw mong pamataka ug sige istorya kay mahitabo. Tingali ingin mong istoryahan otro po nga di makamamutambag. Because counseling is a discipline of education. Huh? It is an expertise. Magpatambag ka ng wapoy hanaw. Mare, tambagin ako. Kung mare, osaman. Ay, kanyang sipari ba niya mo? Gahin, ambot na lang ani. Mauli, dugay, hubog, mauli. Ang kwarta di mo yung trigo. Ang imong isumbungan, utrupod na, way, hanaw, ugos, ang tambag. Isa, mareo, gako pa ng bana, dugay ko rin, ibubuwagin ni tubig. Noon sa may mga problema, nasulbad. Ayaw mo pagpamataka o sulti sa inyong problema. Pilihan ninyo. Kung inyong gisaligan ang inyong pare, dito mo musultis pare. Kaya nag-school na ako sa utambag. Kung ang inyong hinuhuna na ang inyong ginikanan may mutambag, dito isulti. Kung ang inyong hinuhuna ang pastor ninyo makamamutambag, dito isulti. Di kay sige lang mong pamataka o istorya, himoon mong sumsuman sa inyong dapit. Okay, sa di pa kumato sa nan. Never ask counsel from your ex. Tanungan mo? Ayaw mo pangayog tambag sa inyong mga ex. Katong inyong kanhing uyab, ayaw mo patambag. Oh, ingon ang ex. Ingon ang lalaki, ex, on sa mandi ay. Ex, gini malas kid ko ane, ex. Anong gini malas man ka? Ay, kini nga akong bana, way buot. Ah, sakay ko ng lalaki, ex. Abi ni mong ikaw ra gini malas, ako po gini malas. Ni akong asawa, grabe ka man dita. Ingon ang babae, ex. Gini malas, dahil tanlo ha? Oo, ex. Asa man ta magkita, ex? Ingon ang lalaki, Hotel Di Mayo, kay basig kailan na to ang hotel boy Di Mayo. Oh, sa park di Tamayo, kay nay makakita, ex, asa man? Sa sementeryo, dito tamantang sa sementeryo. Ang gidimalas na lalaki, gidimalas na babae, nagkita, gidibuy na silang duha, mga kita. Ayaw mo! Pagpatambal sa inyong ex, tiwasan mo! Ha? Ayaw mong pangutang o kabubutol sa inyong mga ex! Ha? Ex, kung saan naman yung akong utang, di ba kami? Ah, kalimutin ang utang, uy!
kagamayan na adito. Ayaw mo si patambag sa inyong mga kanhi, mga uyab. Sunod. Technique number 6, imagination. Kung ay mong problema ang imong i-imagine kayang mamayong mga butang, imong i-imagine. Gigamit kini ni Salmista David. Sa diha nga siya dilibutan siya ang kaaway, nag-iun siya siya sinulat, makahadlok og ako nagkurog, makalilisang ang midaog karako. Gani ako mingon, oh, kung ako lamang sama sa salampati, nga doon na yung mga pako, mulupan ako sa kawanangan, ugun niya magpa-uraray sa pagpahulay. Imagine, imagine ninyo. Oh. Kanabi itong mag-away ang asawag ba na? Pulos naman na isog yun. Oh. Isog. Ang akong tambal ninyo mo ni, sa rin na mag-away na mo, nasipat ang usa, imagine lang na mag-uyab mo. Di yun ba na yun ang away? Kakining uyab patapel, ting, taas ang pailob labi na sa mga lalaki. Hastang taas ang pailob sa lalaki basta uyab. No. Pwira lang, huwag maminyo na kay mawala na na ang pailob. Tanaw ra, ingon ang lalaki o babae, babes, tagbo ta sa mall, alas 10 sa buntag, ha? Ingon ang babae, o sige, balo mo ang lalaki, basta tagbo-tagbo, sigurista. Alas 8 sa buntag, tuwan ang murag security guard. O, naniguro, naniguro. Pag-abot sa alas 10, ang uya, buha pa mo abot. Kaya kinang babae, tagbo-tagbo, wala lang silang buot. Pag alas 11, huwa pa mo abot. Alas 12, huwa pa mo abot. Pag hapit na lang na, nanang babae, hi, babes! Kanihanak ka, babes! Diba na karoon siya itubag sa lalaki nga uyab? Wala, ay, karoon pa. Nga naman, uyab. Pero, ninyo! Ga, ganihara ka, galurat ang mong mata di ha? Nga naman, nataas pa ng pailong kung managuyab. O maminyo na, wala naman, busang akong tambag mao, pag dunay konflikto, i-imagine nga ang babae, imong uyab. I-imagine nga ang lalaki, imong uyab. Ipanalangin ni Miss Ginoo for the first time. Doon na may sakyanan. Automatic. Ingon na ang mga bata, pa, nanak kay sakyanan. Ko, ayaw yung tun i-drive si mama. Yung kung ano man, agoy! Ayaw yun. Kaya ka na, si mama, money, money muna. Oh, sige. Kaya kung saw, sige nga yun. Ka, tunin lang kong drive. Kutunan ka na ako. Oh. Akong itulog drive. Primero, di pa enroll na ako sa driving school. Mga bana, tambag ko ninyo, ayaw yun nga kamo ang utudlo o drive sa inyong asawa. Mahimong kumbate sa sakyanan. Ayaw. Sugit pa enroll ako akong asawa. Kumuna. Inquiry dali kay ako kang reviewon, gi-review nako. Kamo nga nakadto sa opisina nato sa Cagayan, dako lang na compound, di ba? Okay. Kuyday sige. Lingkod ko. Be, atras. Abante. Okay, libot. Libot. Libot, iko okay na. O sige, manaog ko, ikaw na le-drive, ha? Sige pang, ha? Dira ko sa kilid. Drive siya. Paglabay sa ako, go! Ako nga saan, nagkaharapon. Good, good. Libot, mga katulo, good! Pagkasunod, yun ko, inay, parking, parking. Pag-parking yun karoon ni MBS, tumba ng brake. Ang accelerator man mo ay natumban. Gidasmag ang kural sa yun yun mga kagalaan. Wami ang naos sa sakyanan. Wami mga tinghog. Bisag lecture rin tayo ng love that binds, murag yung niulbo ang akong kasing-kasing. Wami mga tinghog. Nangulit may balay, wami mga tinghog. Dulog may ng gabi, wami tingganay. Og masagiran mo sa itulod. Kabalo ni Anaway, habi ninyong kamura. Pagkabuntag, iho na ako sa pang suko ka. Ako gano'n na, anong masuko man ko? Nga kami mang duha ang tagiya.
Di ba? Nakuha niyong punto? Ingko, hindi ayaw ama ko masuko. Ato mo na. Parang nita ko ang nakadisgrasya, masuko pa din ka. Sa dili. Ah, wala ko masuko. Wala ko masuko. Basta ang among phone, way hunong o green, mga bata tawan. Tanawa lagi pa, tanawa lagi, nagingon lagi me. Ang ako asawa, di naging muhikap o manubilas sa kyanan. Bot pila kabulan, di, nagyon. Musakay o sa kyanan, way tingo. Pagkasunod na luoy man ko, good night, drive. Sa nilang ko, drive, drive. O maguba ni guba, ato bito ni, kung sa may problema. Ato ni, sige na, drive. Drive. Uy, makamao na yun. Nalipay na yun ko. Lipay ko. Drive na. May biyahe na ako. Ang gagamit ako ng service, ang sa opisina. Ang amo, siya na'y musakay pa yun sa opisina o sa balay. Tingala ko mga pila ka mga adlaw. Di naman mutubag sa phone. Kung ano sa kanin, ha? No, di naman mutubag. Pagkabot na ako sa balay, wedding mo. Oh, paglinggo na ako, hindi, wala sa'yo problema, di makalagay mo tubag sa phone. Ano sa man? Pagkanaog na ako, nalimutan ako sa kiyanan, wala ako masireo niya kay sa kaong gamay ang among garahe. Ngayon siya ni Osos, haros ang pultahan. Ano? Ako una-una mo rin na yun ni Maya, pero abin niyo na kay Iksonan, gigamit ko nga prinsipyo. Gi-imagine ako si Mrs. Serrano nga uyab na ako. Kay kinang uyab o makadisgrasya, may ingon ng lahat, wala yung problema, ayo, kiran na. Lalo man uyab man, magkakala. Gika ni Adto, muna nga akong gitiknik. Kay kinang babae, bisang asawa na, kay ginagmay ang minaldita. Na, minaldita po ginagmay, ay. Pero lituran man ko, muna nga ako lang po kagawad taon. Diba? So sa diya nga doon ngayon sa mga konflikto, imagine ko na lang, nga kinin si Mrs. Serrano, ako mo uyak. Karun, kalawis Ginoo, magbiyahe may Mindanao. Gitumang gina ako ang tabang ni Senator Laila De Lima, nga kinahangla na kay driver, bodyguard, lover. Muna siya, magkagalahan. Imagination. Sunod! Nakatanggong ako sa Geneva, Switzerland, sa Global Health Convention. Praktikal ang mga lektura o usang lektura nga akong nadungog o napaminawan mo. Nga kung naatay problema, ang sidlak sa adlaw sa kabuntagon, mupaliyok sa atong oto, nga dito mga chemical reaction, makahatag kini o mga maayong desisyon. Ha? Sunshine, mga kagalaan. Og matod pa sa among lecturer, asa may daghang nag-suicide. Katong naasa uma o naasa opisina. Og sumala sa survey, daghang nag-suicide nga di opisina, gamay ra ang nag-suicide nga naa sa init sa adlaw. Nga naman, ligon ang decision making sa mga tao nga nabulan sa init sa adlaw. Okay? So, technique number 7, spiritual meditation. Nakaispirituhanon nga pagpamalandong. Dili nato madawag ang problema, kita-kita lang layog-layog. There is something that is missing in us. Nagkinangat tao ispirituhanon na pagpamalandong. Kaya nagyong salmista na be still and know that I am God. Nga atong mapamalandong, nga doon ay Diyos, luyo na yung tanang problema nga mabot na ito, naayos nga dagatan out na ito. Gani, si Jesus, sa iyang mismong pagministeryo din niya sa yuta, iyang gibatasan kada buntag, nag-ingon ang balaang kasulatan. O, nilang buntag sa wala pang musidlak ang adlaw, may agto siya sa layo nga dapit, na nag-inusara, ugunya siya nag-ampo. That is spiritual meditation. Mamalandong kita. O gawas na ng espirituhanon na pagpamalandong, adunay sinima na na pagpamalandong sa atong Diyos. Kada simana, nagyo tayo schedule na mamalandong kita sa atong Ginoo.
o kini mabasa sa Genesis, Dios versikul 3 nga region, og ang Dios nagpanalangin sa ikaputo kadlaw, og iya kining gibalaan tungod kay siya mipahulay sa tanan niyang mga buhat sa iyang paglalang sa kalibutan. Ang Dios wala mo pahulay tungod kay gikapoy. Mipahulay siya tungod kay na-accomplish ang iyang paglalang sa kalibutan. Gilalang niya ang kalibutan sulod sa rung kadlaw pagka ikapito. Gipanalanginan ang mong adlaw ng ikapito. Ugunya iyang gibalaan. Ugunya siya mipahulay nining adlawa. Sa matahong natanaman sa garden sa Eden, sa wala pa'y sala, walay kabalaka, walay suliran, ang Diyos naghiusa kang Adan o kang iba. Sa tibok ng adlaw, kaya nagkausa sila, ikaw nung kadlaw, dili tibok ng adlaw. Apan pagkadlaw na ikapito, that was the first whole day na ang asawa o bana nag-uban o bas kalinaw, gugma o kalipay mga kaygalaan. Ang uban na gunaw na manggod, na dili na kinahanglan kay para na sa mga Hudiyo. Apan inyo bang napamalandong? Nga sa Adan, dili ba Hudiyo? Si iba, dili ba Hudiyo? Busa, kung mayroon ta para sa Hudiyo, si Adan o si iba, giminyo. Ay, ganyan nga ang gaminyo para sa Hudiyo. Apin po ta, ay, kanindo ta magminyo. Diba? So, ang kaminyon para sa tanan, sama sa ipapahulay na para sa tanan. Okay? Niya, punto numero uno, dili kini Hudiyo na ipapahulay kung dili Kristiyano na ipapahulay. Nga nung Kristiyano man, tungod kay si Jesus na gingon, ang adlaw ng ipapahulay gibuhat alang sa tao. Si Kristo mo'y naglalang ni adlaw ng ipapahulay. Sama sa kaminyon, gihatag nadto sa lalaking babae nang ang adlaw papuray gibuhat usab alang sa tao. Maputi man kag maitong, maamerikano man ka o mabisaya o gunsa, ang adlaw ipapuray alang sa tanan. Makabus man kag masapian para sa tanan. Kay gusto sa Dios nga kita makapahulay. Siya ang naglalang niini. Busa kini nga ipapuray Kristiyano kini, dili Hudiyo. Nga naman, kay kini nga adlaw di ay, unsa man, family day. Adlaw kini sa tibuok nga panimalay. Alam kini sa pagdaig sa atong Ginoo, kay kita panimalay man sa Diyos. Yeah. Kining adlaw igpapahulay, maura kini og honeymoon sa atong Ginoo. Sa adlaw ng ikapito, makighalimun kita sa atong Ginoo, mga kaglan o mga kaigsulan. Si Adan ug si Eva, gihiusas kami niyon adlaw na Biyernes. Gani, kung imong tanawon, ang unang honeymoon, Biyernes sa gabi. Biyernes sa gabi, ang unang honeymoon. Kining ako, mga kaubanan simbahan, Seventh-day Adventist, mga asawa, mukuhit na ganin ba na anong Biyernes gabi? Ingon dahil ng asawa, adlang ipapahulay balaanong Sabado. Yung tao ng bana, marunong nabos agad tubig. First honeymoon, Friday evening. Uy, ang mga bana, marunong nagyamo-yamo. First honeymoon, Friday evening. Yes. Okay. Ang adlang ipapahulay mo'y first nga adlaw, nga tibuok nga adlaw, nga nga sawag ba na nagkaiusa. Kini, mong espesyal nga adlaw alang sa panimalay. Pastor Serrano, asa man o kanusa man ang adlaw papahulay? Very easy. Muarita sa Semana Santa. Ha? Muarita sa Semana Santa. Kaya, Lucas 23 o Lucas 24:1. Niya, unsang panghitabo sa Semana Santa, si Kristo gilansan. O ang adlaw siya paglansan, o unya, pag humaglansan, gibutang siya lubnganan. Dahil siya nabanaw, balikta. Kining adlaw sa paglansan kaniya, gitawag nato nga sa Biyernes Santo. Unya,
ang adlaw nga nasa sulubnganan, adlaw nga Sabado. Okay. Ang adlaw nga siya na banaw, gitaw na itong Easter Sunday. Semana Santa na itong gada, di na itong maglalis o gumamba. Sunod, niining maong pagkalansang ni Jesus sa Berni Santo, gitawag kinis Biblia o adlaw sa pagpangandam. O ang Biblia, nagtawag niya ng adlaw nga Sabado, gitawag ka ng adlaw igpapahulay. O ang adlaw nga Easter Sunday, gitawag sa Biblia, first day of the week. Kini mo ikay. Kung may munta nga, mali tingali ng inyong Sabado, kay pila na ka mga tuwi. O na mali ang Sabado karon, ngano man mamali ang Berni Santo? Correct man ang Berni Santo. Sa ito pa, ang sulat sa Berni Santo sa man, Sabado. O ang sulat sa Sabado, Domingo. Ito na niya na, mga kagalaan, ang atong kwintana. Okay. Ikatulo, ang adlaw papalay na tunga-tunga sa adlaw sa paglansang o adlaw sa pagkabanhaw. Ha? Niya. Okay. Asa man ang adlaw ipapahulay? Niya. Gilansang si Kristo, adlaw nga Bernis, adlaw giandam. O gunya si Kristo, nasa lubunganan, adlaw ipapahulay, adlaw nga Sabado. O gunya si Kristo, nabanhaw sa unang adlaw sa simana. Pagkaninggot ka, ayaw nga kwintada. Di na tamog, ato pa sa unsa, mga kaganaan. So, balik ta sa napulo kasugo, kagabi ng atong gisgutan. Ang ikapat nga sugo na gingol, hinugduman mo ang adlaw ni Papalay sa pagbalaan nini. Unong kaadlaw, ikaw magabuhat sa tananin mo mabulaton. Apan ang adlaw ni ikapito, igpapahulay nga iya sa Ginoo. Dili ka magbuhat sa bisag unsa nga bulaton. Kaysa unong kaadlaw, gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Ug siya mipahulay sa adlaw nga ikapito, busa ang Dios nagpanalangin ug nagbalaan nining adlaw nga igpapahulay. Okay? Ari ta mga kaigsoon. Gamito nato ang legit, ha? Kini kalendaryo, di ba? Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. 1 2 3 4 5 6 7. Okay? If you love me, keep the Sabbath day. Unong kaadlaw, magbuhat ka sa imong buraton, apan pagka ikapito, mupahulay ka. Ayaw pagbuhat sa bisag unsa. Therefore, ladies and gentlemen, ang working days unong kaadlaw, magsugod og Domingo paingon sa Bernis. Working days na siya. Muna yung atong itrabaho. Ug unya, nag-ingon ang Biblia, pag adlaw nga ikapito, o samang adlaw nga ipapahulay. The logic is like this. Work first, then rest. Trabaho na ka diri. Paguman diha, pahuway. Ayaw baliha. Nga mo pahuway ka din he, dahil mo trabaho. Ni pahulay tungod kay humana og trabaho. Di kay mo pahuway ka daan, una ka mo trabaho. Kanong saman ang recess sa mga kabataan sa wapay klase o nanay klase? Ha? Maghimo og recess ang magtutudlo, nagklase o na, pag human, recess. Di kay mang recess daan, una mo klase. Logic ni. Kanong saman ito mo gamit og tissue paper? Kanang humanata nakalingkod sa lingkuranan dito sa kwarto nga tinago? O kanang wapa ka mo ato dito, daan na kanigamit yung tissue paper. Very, very logical. Unon kadlaw, trabaho, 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 trabaho. Di ka po'y pahuway. Ayaw baliha. Pahuway. Trabaho, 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 trabaho. Ang legit mo. Mo trabaho una tao na ito mo pahuway. Di kay mo pahuway, una mo trabaho. That's very logical, mga kagalaan. So, mga kagalaan, kining adlaw igpapahulay prescription sa Diyos. Aron di kita makaagi sa mga tawhanon ng mga stress. Papahuwayon ta. Aron makapahulay ta sa atong mga stresses, mga kagalaan. Mahinom na nga pagkadlaw igpapahulay, di ta mo trabaho.
watay kabalaka, negosyo siran, nga naman, arong magkapahulay ang atong uto. Magkapahulay ang atong mga kabalaka, magkagalaan. Okay? So, mga kagalaan, kini mo'y tuyo sa ginunga kada simana, nay adlong ipapahulay, aron ang tao, may mong gawas nun sa mga weekly na mga stresses o pagkaunang adlaw sa simana, magkapanukad o trabaho, full charge, mga kagalaan. Nagingon si San Mr. David, sumulod ikaw sa akong kangahan o magpasarangan. Sayang lawak, ikaw magagdasin. Magpasalamat ikaw o siya magapadalangin ka rin mo kay ang Diyos mamayo. Asa mo sulog? Sayang gangahan. O sa nang gangahan? Timplo sa Diyos, mga kagalaan. Kaya doon ay dako na kalinaw kanila nga nahigugma sa iyang kasuguan. May kalinaw ang tao kung siya nagatuman sa kasuguan. Ako magingon ka ninyo, siya nga nagabantay sa kasuguan, may putli na kalinaw kay siya nagasalig man diha sa Diyos. Law keeper has the peace of mind, but the lawbreaker has a troubled mind. Busa mga kagalaan, ikalima na punto, gipili na sa Diyos ugun sa adlaw ipapalay. Siya mo'y nagpili. Kung mo nagpili, busa di na ka magpili. Huwag ang gipili sa Diyos adlaw na ikapito. Di pa nalami na niya ikapito, di na nato kala mabaliktad. Kaya naging mo ng malang kasulatan, kung unsa yung nagpanalangin, dili na ka na nimo mabaliktad. Ang Diyos mo'y nagpanalangin niya ng adlawa. Yes! Mayroon nga ang atong asawa, espesyal na babae sa atong kinabuhi, na maingon ang atong papahulay, espesyal na adlaw alang sa atong ginoon. Puntong ikaw nun, ang adlaw papahulay, iya sa atong manluluwas. Nga naman, nagingon din eh, busa ang anak sa tao, si Jesus, agalon sa adlaw ipapahulay. Siya mo itang iya, na ng adlaw papulay. Ang kaminyong balaan na relasyon sa barang asawa o ang adlaw papulay, balaan na relasyon sa tao, gato sa Diyos, mga kagalaan. Yes, mga kagalaan, bisan pa sa dining si Ginisos, ang iyang ipangtambalan sa adlaw papulay, hilabihan kadaghan. Mahinungdan, mga kagalaan, na ang mga parisyo ni Skriba, ipangutana ang ato Ginoo, uyong ba sa kasuguan ang mag-ayog masakiton sa adlong ipapahulay aron lang na siya may akusar og nitubag si Jesus. Kinsa kaninyo ang adunay karnero nga natagak sa tabay sa adlaw Sabado na di nimo luwason? Busa pagka nakubili ang tao kay karnero, busa uyon sa kasuguan ang pagbuhat og mayo sa adlaw ipapahulay. Atong makita, mga kilalad, mga kaigsunan, nga ang Diyos nagatudlo ni ng adlaw ng ipapulay. Si Kristo mismo iyang ibatayan kining adlaw. Atong masama. O busa si Jesus mayato sa Nazareth, din dito siya nagdako. O sumara siya ang nabatasan, siya misulod sa sinaguga o simbahan sa adlaw ng ipapulay, mitindog o nagbasa. Jesus is a guy. Pagka-adlaw na ikapito, adlaw na Sabado, tuwa siya dito sa balayang alampuanan, mga kaigsunan. Punto na ikapito, ang adlaw papaulay, timaan na kita, na igugma kang Jesus. Nga naman, if you love me, keep my commandments. Dahil na sige mo, balaana ang ako mga ipapaulay, kaya kini, timaan ka ninyo o kanako, nga kamo nakaila kanako o ako nakaila ka ninyo. Ilhanan kini sa mga katawahan sa Diyos. Yes, mga kagalaan, sanas kami niyon, sanas adlaw papaulay, na kita magkabaton o kalinaw ngadto sa atong Ginoo, mga kagalaan. Ang kalinaw atong mabatnan, kunay panahon na atong gihatagan o gibayon na si Kristo manaa ka nato, mga kaigsunan. Yes, nining kagabihan ako mangingong kaninyo, ang mga balod sa atong kinabuhi nagatuya-tuya ka na to. Bisan pa nga itong kaminyong ginauyog sa mga problema, apan diha kang Jesus na ang kalinaw. Di yun kumalimot, mga kagalaan.
at the height of private armies sa Caraga region. Nagkasugat ang iya sa gobyerno o private army. Namatay ang leader sa private army. Gitigom sa leader ang iyang mga private armies kay sulungon ang barracks. Daganaan ni tambag sa mga leader sa private armies. Wag yun mo pa to. Mapare, mapastor, guban pa. Nakahigayon ako pag-uban sa usa ka abogado na akong higala na mausab ang abogado sa leader sa private army. Nisulod mis compound, grabing armas. Kay musulong na sa barracks. Pag-adtura mo dito, ang abogado sa kaprotestante. Ging na niya, Colonel, huwag na magiging solusyon aning mong problema, patay din. Yun, attorney, gitanaw na ako sa too, sa wala, walay sumbat. Gitanaw na ako sa too, walay sumbat. Gitanaw na ako sa likod, walay sumbat. Gitanaw na ako sa tubangan, walay sumbat. Sumungo ng barracks, kamor na sumbat. Di kumalimot sa gisulti sa abogado. Nag-inenglish sila kay Colonel God. Sa Colonel, you have tried to look at your left, no solution. You have tried to look at your right, there is no solution. You have tried to look at your back, there is no solution. You have tried to look at your front, there is no solution. Colonel, my last request, have you tried looking up? Have you tried looking up? Nakasulay na bakal mo hangad. Higala ako nakita ang mga luhas, Colonel. Nangatagak gikan siyang mga mata. Nagbako o giga ko sa mga bugado na yon. Atoni! Kana lang mo iwan ako babuhat. I failed to look up. Mga asawa, mga bana, may problema ba sa inyong kaminyon? Ngayon mo na, wala o to, atubang o glikod, walay solusyon. Gawa sa pakibulan, usan ang kamutan ang warang inyong babuhat. Try to look up. There is solution sa atong Ginoo, mga kaigalaan. Marriage is not always easy. I'd like to tell you. But it is worthwhile. No? Ang kaminyon dili kanunay masayon. Pero bililhon yun ni, mga kaigalaan. Bisan pag magkaunsa-unsa ang panahon. Lastly, sa nagtudlo ko sa Mount View College, ingon nga mo'y professor sa theology department. Kada summer, dado na ko ang mga estudyante aron maghimo o public na meeting sama nini. Dito mismo tuwan, may nakita na ko nga sa kababae, pipila ka mga gabi nga, huwag yung absent. Hilong na gina siya. Suging na ako akong estudyante, pakita ako nun ng babae, asang address dahil subaya. Iyang nasubay. O kini mo ang sugilanon, akong i-relate ka ninyo. This is a true story. Kini nga babae, naminyo nga batanon pa. Wala gusto ang iyang ginikanan, wala po'y gusto ang ginikanan sa lalaki. Apan kay maayo ang trabaho sa lalaki, tungkol kinasa laging firm, maayo ang sulido, taas o granggo. Wala'y pakialam kung wala gusto ang ginikanan pikas-pikas. Niabot ang panahon ng lagban. Lagban. Wala na'y truso. Wala na'y trabaho ang bana. Inay na wala'y trabaho ang bana, tulo ang ilang mga anak, nilayas pag yun ang bana o nagtaban pa uglaing babae. Kining babayhana ang nahitabo. Sa opening night na mo, kanang gabi igyon ng may pagsugod sa among meeting, nag-decision siya. Tungod kay ang tanang mga silingan niya, wa naging pakialam sa iya. Wa naging pakialam. Busa, anang adlaw, may ato siya sa iyang silingan na tigulang. Pagkagabi, manang, potang ako kwarta. Nga naman, wala may pagkaon. Ingon niya, buhi si Trabagyo, magpautang mo kwarta o gabi eh. Oo. O na ibugas, na itinapa, na ibuhat, dadaan ninyo. Ang mabata mangod na dungan o gipang tipdas ang tulo. Hutoy sa ubo makalilisang. So nag-uuna kining babae,
mag-suicide na lang siya. Una niyang lakang, may ato kusina, kaya nagitang kutsilyo. Ano niyo, basta pobre ta, pati gamit sa kusina, pobre po. Pwede maging habula ang mong kutsilyo. Hindi mo niya ako igulgul sa kulyo, makauaw na di ko mamatay. Basta pobre gani, di ko kahit ang mamatay, sultihan ta mo. Pag ato niya kusina, ang iyang kutsilyo, way puluan. Habol pag yun. Di ko pwede ano. Sa, Yara. Magpalit kog insecticide kay mag-inom kog hilo. Ang problema kay pobre man. Why e kapalit og hilo? Dugay gyud ta mamatay basta pobre ta. Oh. Wala pagkaon ang mga bata magsigig hila. Wala pagkaon. Ingon niya, ah, muadto ko silingan ka ng tiguang. Kaysa tanang silingan ka na laging mo po tang bisik ko ibay-ibay. Kining uban? Layo pa ko. Wala, sira na ang pultahan. Oo. Kining ati ko. Manang, patangang kukwarta. Ingo ng babae. Hoy, di ko magpautan kay gabi. Boy, set, magpautan kwarta gabi. Naibugas. Nagdala siya bugas. Tinapa o bulad. Ingo niya, imbis maghikog ko, niyano na ibugas. Sa dili. Lungagon ko lang ni kay magpakamatay gid ko. Gilungag niya ang bugas sa naluto. Giluto niya ang sudan. Og nga nga anak, mulakaw ko. Mulakaw ko. Ingon ang mga anak, ma, saan ang kapengon? Ang mubalik. Mulakaw ko. Ma, mubalik ka. Saan ba? Balok ka doon siyang plano. This happened in Butuan City. Ang iyang plano mo, mulukso siya sa Magsaysay Bridge. Ang ilang balay, distansya sa tulay, mga kigalaan. Eh, muna mo sakay kong tricycle. Wapoy kwarta. Dugay yung mamatay din po po resultihan ta mo. Musakay ang tricycle, kay muluksong tulay. Ya, baktasong ko na lang ng tulay. Pagbaktas yun niya ka mo ato ng tulay. Iyang ikasugat ang membro na mo sa team, mga babae, na nag-distribute ang mga handbills, na nag-pebalo, na nai-meeting. Nagkasugat sila rin yung babae na mulukso'ng tulay, o kunya, ang among kaubanan na babae sa team, iyang gihatag ang handbills. Gikot, yun siya. E day, oh, tambong sa meeting. Wala siya magkabalibat, iyang gikunitan. Iyon na meeting. Mulukso kong tulad, mag-meeting-meeting pa. Hindi nga, matabang ko eh. Magpakamatay na yun ko, di matabang, magpakamatay na ko. Sa naglakaw na siya pano sa tulay, iyang nagyaan ang electric post. Nga na ay dako kayo nga suga. Dili, nag-ilog ang maayo o dautan ng una-una. Ingon na tanaw, baka na ako rin papila ng unsan eh. O dili. Higala ako mag-iungan ka ninyo. When you decide in favor of the Lord, ang yawa, dili mo pahulay. Mangitag pamaagi na magunitan ka. So nabot ang iyang una-una na, basahon na ako ninyo sa maning meeting. Pagbukad yun niya, mo iyang nabasa ang nag-iungan. May problema ka ba? Ino na, kadaghan? Wala ba'y solusyon? Sila po nagtumag-tumag sa wala. Lukso na nagtulay. Tambong sa meeting. Pagbasa niya, ang among meeting, doharag yun kablak na ang meeting sa ingit tindukan. That was a hard decision. Mutambong sa meeting, umlukso sa tulay. Apan ako nagtuwo ng ginong midaog niya ng gabi, tungod kay ang iyang unaw na mutambong sa meeting. Kuwahin na siya gamay, nagsugo na among meeting, hinahina siya na tanaw. Nakitaan siya sa usan na to ka, nagbaligag libro. Gidol siya, ma'am, good evening, karampulong ma'am, magic sa endarungkan. Niya pa'y tao nga nagman na ako. Sa among silingan, wala mo pautan, niya pa'y nagman. Muluksuhay kong tulay, niya pa'y nagman. Ma'am, good evening, ma'am. Gigunita na yun sa atong maligag libro. Ma'am, dirita, ma'am. Lingkod siya. Paglingkod niya, iyang nakita,
na dunay kasulbaran ang problema pinagis Ginoo. Gabi matagabi matagabi nagatambo. Wa na siya parta. Paghibalo na ko ni nga problema. Nagtigong kong kwarta, kauban sa mga estudyante o kauban akong profesor. Niadtumi sa merkado sa Butuan na maritmi ang bagong hapon. Bugas, bulan, tuyo, tanan-tanan mga groceries. Pagkakadlaon ng haranami ni Ninga Padimalay. Giawit na mga lawiton, someone is praying for you. Walay kurinti ang suga. Kadugay ng naputlan. Gituko ang mga bintana ug nalili ang babae na doon ay lamparilya na gitungtong sa iyong ulo. Ug nakita na ko ang iyang mga luha na nangatagak sa iyong mga mata. Sige ba? Yun na ako, pwede ba may makadayon? So, sige dayon mo. Ablihan ang puntahan. Pag-ablis puntahan, akong ginamang isa, saka. Saka. Kartong ng mga usap, saka. Ang giwahe, ginokong saka ang bugas. Pagtanaw sa babae, o saka sa akong bugas. Murag dugay, wala gito makakita ang bugas ng usap sa ako. Siyempre. Ang iyong mata ni Pilip, mga kagalaan, dutugay pa yung uskusina. Sa diya nga nakasaka na may digyong kumalimot, nagtiyabaw ang babae, naghilak o ngayon, nganong inyong gibuhat ni sa ako nga di manta managsuon? Nganong inyong gibuhat ni kanamo nga dili manta kaila? Niay mga silingan, wa na pakalam kanamo. Mga tao na ngayon, kung tabang, walay tabang ang miyabot, nganong ni aman mo? Yan na ako. Niyan ni may tungod kay magsuunta sa tubangan sa Ginoo. Hilak na hilak na hilak ang babae. Amin ninyo, nagpadayon siya kada gabi, nalimta niya ang magsaysay bridge. Mga nalimta niya. O pag-aglaw sa Sabado tapos sa meeting sa Duwagas Buwanan, nangagtumi sa barbayon sa dagat, o kineng babae, ako'y nagunit kaniya pa yung dagat. Ug akong giisang akong kamot, ug nagingon ko, Lourdes, kay Lourdes yung pangalan. Sa kalisod sa imong kinabuhi, na imong nagian, wala ikaw ikalimti sa atong Ginoo. Mga tao, nagsalikway kanimo, apan ako'y pasalig, si Ginoo'y di magsalikway kanimo. Ako nga ministro sa mga balita, magbautismo kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu. Akong gibautismohan. Pagkahuman, nang largami sa Mount Vicalit sa Valencia City, Bukidnon. Wala pa'y cellphone yan to. Busawa ni komunikasyon. Wala. Nang labay mga katuigan, wa, nagyukong makadungog. Wala makadungog. Pipila ka mga tuwi. Naghimo ko og seminar nga sama nini for the family. Dito sa siyudad sa Davao. Niabot kini nga tupi ko. May tungod sa mga kagulanan. Gigamit na ko ni na ilustrasyon. Natingala ko nga dito sa audience na ay dito murang nagkagulo ba? Ano mo ni? Wala lang ko. Ako lang ignore. Pagkatapos meeting, naghipos ko sa akong buton. May babae na may dool na ko. Misa ka dito sa pulpito. Ano, Pastor? Katubang imong sugilan ng may tungkol de Lourdes. Once man, Pastor, ako kininiasi mong atubangan si Lourdes. Mga kigalaan, nagkita ni sa Davao. Nahitabo kini nga maghikugunta siya na itong April 1985. Nagkadak ako sa family seminar dito sa Davao City na June 2008, pinakatuhit na milabay. 23 katuwi. Lourdes, kumusta man ka? Pastor, uban sa gracias Ginoo, nakalabang ako sa mga pagsulay. Ang Ginoo mahal kayo, wagin mo biya ka na ko. May panahon na nawala ko sa pag-alagad, apa nakabakundra. Ako ang ginalakan ninyo, kadagang mga Lourdes nga atong silingan.
daghang mga lordes nga niya sa atong atubangan. Daghang mga lordes nga gisalikway sa ilang panibalay. Daghang mga lordes nga gibiyaan sa ilang banang sa ilang asawa. Para ako'y pasalig ka ninyo. Watala yung solusyon ng kalibutan. It's only in Jesus Christ. Have you tried looking to your left? To your right? To the front? At the back? And there is no solution? My suggestion is, try looking up. There is always a solution in Jesus Christ. God bless you all. Mayang gabi ka ninyong tanan. Thank you so much, Pastor Wendo Serrano. No, pasalamatan ginato si Pastor na gitagaan kita bigayon mga ikson. Nini nga kagabiyon, before ang ato ang closing song, mga kaigson.